Hello mga igsoon, ako rin si Kuya Neil. Ano na po tayo gamay nga pulong i-share kaninyo karong adlaw. Your weakness is an invitation to depend on God. Usahay, abi nato ang weakness kay kapakyasan. Abi nato kung dili nato kaya, loser na ta. Pero sa tinuod, diha ay sa imong pagkaluya, diha gusto mo pakita si Lord sa iyang kusog. Ang Ginoo dili nangita og perfect, kundi dependent. Dili siya ganahan sa I got this, kundi Lord, I need you. Kay kung ikaw ra ang gakontrol, limitado kayo ka. Pero kung si Lord ang gahandol, wala kayo imposible. 2 Corinthians 12:9 says, My grace is all you need. My power works best in weakness. So instead of hiding your weakness, offer it kay maunay open door para musulod ang iyang strength. Na itulo ka realization about weakness. Number 1, weakness reminds us we're human. Dili ka robot, dili pod ka si Superman. Ang imong kakulang, reminder na nga kinahanglan nimo si Lord adlaw-adlaw. Psalm 73:26 says, My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Number 2, weakness creates space for grace. Kung kusgan ta pirmi, asa pa man makasulod ang grasya. Usahay, ginapahuyang ka sa Ginoo aron ma-realize nimo nga grasya ra gyud ang makapatindog nimo. Isaiah 40:29 says, He gives power to the weak and strength to the powerless. Number 3, weakness becomes a weapon when surrendered. Kung imong isurrender ang imong kahuyang, mahimo siyang testimony ang mga tao nga makakita nimo nga nagpadayon bisan galisod makakita pud sila kang Jesus. 2 Corinthians 4:7 says, We have this treasure in jars of clay to show that this all-surpassing power is from God and not from us. Nakoy final challenge para sa inyo mga youth. Ayaw ikawaw imong weakness. I-surrender na. Ayaw pugni ang mga luha. Ipakita na kay Lord na kinahanglan nimo siya. Sa panahon nga wala na kay kusog, diha makita ang gahom sa Ginoo. Kung di na nimo kaya, to magsugod si Lord. Remember this 6:1. Your weakness doesn't disqualify you. It qualifies you for grace. Kung imo rang kusog ang basihan, limitado ra ang resulta. Pero kung si Lord ang mulihok, ang imposible mahimong posible. Ug mao ra ka to. Bye-bye.